Boss slot ay boss slot. Sabi na naman, kaya sige na. Oh. Wah, ese kus. Tabungol. Bila isa pa sila oh. Ano mga viewers siya? Wala. Di pwede na-taxikan live. Ano na nagaling ko? Wow! Saot dapat! Yeah. Kaya pa na daw na lang nabulaw. Pura mo! Yun! Pretty well. Waya. Waya. Oh, la bola na, lagsanin bola. Doy. Doy. Pito. Pito, time out. No! Oh, time out! Doy. Yan! Doy. Okay na. Okay na, play. Mautod ang lantaw. Mautod ang lantaw.
Number one fan. Yes. Huwag ka rin ilaw ba? Eh! Oh! Oh! Gapin! Gapin! Wala na cheers. Sir, cheers ka po na sa iling. Sos ko na rin. Maktitel, ano? Ay! Oh, hatag.